RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko dyan ikaw. Ug watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang dughan ng malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ko. Tagpawa ko. Lipay ko. Kasilag Style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag mo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapihan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Si Jerry, ginayon, mahal kong akong asawa. Kung ikaw, ganahan ka na ako, o tilawan ti ka. Pero nung ka, nga biyaan akong asawa. Mo ni nitabo sa akong kinabuhi, nga di na ako mahimong nga mahikalimtan. Tay! Oh! Tangaon nga eh. Tangaon silong. May bisita ka. Minsan man, tay? Si Lando ba, tay? Ako ang amigo? Dili, oy, dili. Babae man nga. Sige. Babae? Siya ko nga Vinya. Uy! Vina? Vinya! Nga naman ko, tay? Ang sutuyo niya na ako, ha? Oo, siya pa. Magpatarugyak. Ha? Simple kayo. Paturjak di ko tayo, may asawa na taon ko. Ay, Si magpaturjak, Maria, ay. mga asawa na unsa. Pagigili pa. Ay, iba man na siya ba nga. Tuas Manila ang imong asawa. Mao nga. Naningkamot na siya kao nga imong matugyakan. Sige. Sabat ya tayo, Hulos na kabinuang tayo. Siya minyo ang bunya ko eh. Ay, kaklaro ang iyang gibuhat eh. Anong, gusto man gina siya nga makisutin mo, bebe? Siya pa'y mianya din sa ato. Ang sama na. Tay, bag-o taon kong minyo tayo eh. Hapit ang gani may mamalin og puyo ni Miriam day sa gipatukod na mong bay. Bida ba eh. Bigane be, kanaugo na ako ng bayhanay. Pakauwan ni siya eh. Huwag siya laing laking nga nakitaan gawas na ako. Naunsam taon ka, Vina eh. Ikaw mo ni namisitag lalaki noon. Adlaw pag yung dako. Unya, minyo pag yung ko. Ambot uy, nabuang na tingali ko. Ha? Naibaw naman unta ko nga may asawa ka na, pero ikaw gihapon ang akong gihuna-una. Naamta si Lando nga akong amigo. Ibog ba kayo ni mo? Ako nino si Lando nga panguyaban ka ha? Ug sugta dayon siya? Ayoko kitapil sa lain, uy. Huwag man ko'y gusto ni Lando. Ikaw akong gusto, Jerry. Pero may asawa na taon ko dayo. Uy, minyo na ko. Naibaw ko. Apan, gusto lang ko nga maangkon ti ka, bisan usa lang kahigayon, Jerry. Oh, Please. Vina, gikasubo o ginagawa, Vina. Wa ko'y gusto ni mo. Wa, Vina. Jerry. Beda gini Vina eh. Ano anak gini mo siya nga may asawa naman ka? O gani. Mga na ba'y, panguyab Vina ba'y, aron,
Di na magsigig panghasol na ako. Mana ako pang yabi, oy. Ha? Bida, pero ako sugta. Ikaw ang ko gusto niya. Bida. Nagduday no ko ba nga. May awam ng imo ano. Oh. Pagawas ko no. Ato yung tanahon. May awam. Dakaw mo ba na ibog ni mo? Ang milay ay. Ibiyang. Sultisan ako. Ibog sila ni mo. Bay, sekreto na ito niya. Doon na bitaw awam ning ako, bay. Ako asa ba? Doon ay awam pero puti. Hindi puting awam, bay. Tingnan Oo, mo bay. bay, ngayon ako yung awam, bay. Mo ba? Aron mo to ka. Tanawa, niya. Tanawa, kadiyot kaya ako ipagawas ang ako, Niya, tanawa. Puro itong mabayot ano ba? Tanawa, walang good. Eh. Ilang kabayot di ang tanaw sa ko. Tanaway ta sa ato. Tanaway tabi. Nasa ito yung mong awam puti. Okay. O niya, oo. Tanawa ang awam na, na. Oh! Uy, hala! Oh. Buhi ng awma ba? Nakuha na eh! Sigam ng matani mo nakita sa kong ako. Awam na ako, Wag mong kurat nga nakikita na imong naong pero ay mo naong ka nag-aw ni mo ba? Oh. Nakurat ko nang idakon ng imo habay bidak ko yawa ni mo habay oy. Buro baktin nga wa katutoy. Bida. Burabag dunggan man taon ron nga ako sa imong baktin tan-aw niya tanawa. Ang imuha, Debbie? Ang sumbi na. Kini ako tanawa. Tanaw na to ng imuha, Bi. Dunggan lagi. Dunggan na sa baktin? Dunggan sa baktin. Dunggan. Daghang babae maibog ni. Wiki, bida nakuha ng mong awam sa baktin, no? Bida, no? Pero, bay. Ano sa? Bahala na maibog sila na, bay. Basta di na ko ilisan ako kasawa, oy. Ay, salamat, day. Kay nauli na gitahon ka. Kimingaw na ko ni mo. Dagwig ako sa kumpis ako. Parehas kita dong. Abi mo, daghan kay mga ulitaw dito sa akong gitrabahoan dong. Nanguyab na ako. Lo! Nagtuon man gud sila, oy, nga dagap ako. Inoon, gwapa kay ka siksiki ka. Hindi ka mailang minyo ka, day. Pero, abi ni mo, day, no. Basta sa diri, day, oy. Doon yung mga babae diri nga. May misita na ako. Akong gibastid, oy. Mao ba? Oo. Kinsa man na ha? Kaya, usana na si Vina, good. Unsa? Vina. Nayabag siya? Naibawan siya nga may asawa ka na, nga mao ako. Karon kang mabayhana ka. Adtoon ako siya. O pakauwawan ko ng bayhana na. Adtoon ka siya sa ila, Jerry. Ayaw na lang ha. Ayaw na lang siya katuwa dito eh. Ang importante nga wa ko magpadaan niya. Oh. Day, ikaw ba? Ikaw ha, wa magpadaog laing lagi dito sa Manila day. Hala, uy, what taon dong, uy. Sure do yo? Di gid ko magbinuang ni mo, no? Mga bit gid ko. Makakabit pa lang hinoon ko og gamay. Hugaw-hugaw lang ko sa ako. Sige na. Di na lang ko muadto sa ilang Vina. Pero kung magsigi ganin na siya dot-dot ni mo, bugnoon ko gina siya ba? Ako na libog no aday. Tanas kwarto day magbugno. Lamit Tana dong kay hagbay ragid kay kong himinga og sex. Uy. Ang ubo day. Tana, Cherry. Dali. Hagbay ra kay kong himinga ani. Sige pa. Tuki pa. Kanahan dong kay ko ani. Sige pa. Maragit kog mabugat ani. Ay sige takon. Mahinat gud maayo maam. Ayo spray day. Ayo spray. Sige ka na pa. Dali na kinatagdaw na ko. Dali. Ako na sa'y hawak sa imo, ha? Ako na sa'y Ako na lang niyak. Ay, lamit na kaayo. Tusig kaayo ka. Karon ka isuda kapi. Iyak ano ko ni... Sige na. Drive pa day ka na. Mau ba? Tuan sa Manila imong sawa? O bay?
Nag-follow up mo sa siyang trabaho dito, God? Yay, karuwa na masawa ba? Muadton sa kanas bina, muadton sa inyo ha. Klaro kayo. Uy, buyag. Di good noong ko. Matubangan na niya, no? Di ko gusto nga makasako sa kasawa, bay. Dili, bay, Lando. Ay, sos. Ako pa ni mo, bay? Turjaka na. Oo. Hulmining ako niya, turjaka. Ulman ko na mo. May na lang ba? Makatuslubu ako siya ha. Yeah. Bungkag mo lang, igo na si Muha, wapsot. Bay, Lando. Unsa tiyo? Naana sa si Vina sa silong? Ay, lagi. Ambot ng babayhana, oy. Ang imo namang asawa ang panidan, kung mawa din, hi. Halala, kanaoga to dito, oy. Bida sa doy. Tukar ba ning gana na ako ronda sa sex da? Birahan ko kaning babayan nagkausa sa? Samantawang ka, oy. Hinaya ni Milakaw dito, birahin na. Igo na si imo. Takiam ka ng babayhana ba? Iuli sila, ha? Lakaw na. Birahin dito. Kanaoga dito sa silong. Dako kay hawan sa silong, oh. At dito maginirahay. Kapintos ang iyong talanihag ka ng bobs na yun. Mabot na. Ikalit ako po kasi nina. Huwag mong gitidi ang ako, Bobs. Lamig ka na, dalibi. Kininas ang imong panty akong buon, be. Huwag mo akong panty. Aw. Ay, kagamay ba niya. Kikiton ko niya. Malami nga imong giungan ang ako, Bobs. Karami mo. Karoon na bilan yung doon mo ka mga pare. Ako ni ipasod. Nahilaptan ginawa si Vina. O kumana itong hitabo, wa naging kumutagad pa niya. Igora nga, mitilaw ko niya. Mga katumang kasama ang kaagi ni Jerry, dinining tulumanon. What's the style? Igora nga mitilaw style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.